Hi, mayang hapon ka natong tanan and welcome back sa tuwang YouTube channel. Sa katong wala pa naka-subscribe, please click the subscribe button sa ubos ani nga video and click anang bell nga icon para sa ma-notify mo kung aduna kami mga bagong mga post or mga updates. Amazing! Karon kay sa katong wala pa makailan ako, my name is Marian Di. Dili pud ko madre, dili pud ko pare, dili pud ko kanang dili ako katong mga dagkong mga tao ba nga mojoy kasagaran nga maghatag og mga advice. Apan ang kining akong isugyot kaninyo kay kining mga advice, base lang pud ni siya sa akong experience ug akong nakatunan. Ako usa ra gyud ko ka simple kaayo nga typical nga Divine Mercy devotee nga sa unang panahon nga makaana ko nga okay na kay nako ang pagsimba. Kung kasimba okay, kung dili okay. Ana ra ba murag wala gani kay kasiguruhan gani nga dili ka sure kung ang Ginoo gidungog ba gyud ang imong mga pag-ampor unsa. Nya sukad ko naabot sa Divine Mercy daghan kaayo kog nakatunan as in. Karon ang ato ang topic kay unsa ang mga sala ang angay nato nga ikumpisal kung sa panahon nga kita mangumpisal ngadto sa pari. Aduna ko'y lista dinhi kini gikan ni siya sa confession room dito dapit sa Santo Rosario Church sa Cebu City. Usahay adto man ko dito mangumpisal niya. Naa kini siya mga giya ni siya. Murag examinon gid nato kanunay ang ato ang mga sala ba kun unsay angay gid natong ikumpisal. Usahay ragod ang atong mga sala nga atong nahinumduman, nakalapas ako, nakapamakak ako, nakapanapaw, bla bla bla, nga nakadumot ako, mga simple ra gyud kay na siya mga sala pero wala ta kabalo di ay nga aduna pad ay daghan kayo mga sala nga angay pa natong ikumpisal kung ato kini nabuhat. Nindot jud kay ni siya taas-taas ra ba jud ni siya pero ang ato asang himuon dinhi, ang ato asang itakol ang kining gikan sa unang mga sugo, di ba? Aduna may 10 commandments nga gihatag ang Ginoo, God the Father ngadto kang Moises. Katong 10 commandments mao gina ang ato ang gitamdan hangtod karon niya. Under sa 10 commandments sa first sugo ato kay I think dili nako ni siya ma-memorize gyud katong 10 commandments pero I think ang katong higugmaon mo ang Dios labaw sa nga tanan. Wala kay laing Dios ba? Wala kay laing gihigugma kundi ang Dios lamang, ang usa ka Dios nga amahan niya karon anak si Jesus Christ. Under sa una nga sugo mao ni siya ang una nga sala. Wala ako mutuo or nagduda nga dunay Dios. So katong mga atheist diha nga wala matuo nga dunay Ginoo, sala di kaayo na. So inyo di nang ikumpisal sa pari under sa unang sugo. Nagduha-duha ako pagdawat sa mga pagtulun-ang Katoliko. Katong kung unsay mga gitudlo sa simbahang Katoliko nga mga pagtulun-an, dili na to duha-duhaan kay kana sila gud mga pari. Gigiyahan ba na sila sa Holy Spirit nya ila ba ginang gistadihan ang history tanan-tanan nga kuan. So kita sala pud ay na nga kung dili ta mosunod sa pagtulunan sa simbahang Katoliko kung ikaw Catholic. Muna apil pud gihapon na siya og kumpisal. Ikatulo, kining giuyunan ko ang pagbasa, paminaw or ang pagtan-aw sa mga butang batok sa pagtuong Katoliko. So katong mahilig magtan-aw og mga videos nga makapadaot sa simbahang Katoliko nga gustong i-down jud ang Katoliko kay sayop na bla bla bla, labi na sa lain nga religion makadungog ka nga kining Katoliko excuse me, nasayop ning ilang mga pagtulunan kuno bla bla bla. So kuan sa diay na siya sala di na siya. So kanang before ganita mo sulti og bad sa ato ang simbahang Katoliko sa mga pagtulunan, kinahanglan sutaon sa gid nato ato sa giyong stadihan ba kun unsa ba jud. Dili kay mutuo lang kuta sa sugyot sa uban. Ika-upat,
nagtuo ako sa mga diwata, anting-anting, mga habak, sa mga tagna-tagna, sa mga horoscope, sa mga baraha ug uban pa. So katong mga mahilig ug mga patuo-tuo diha nga dunay mga habak kanang mga tangkil nga gatuo nila nga makatabang na nila pero dili oy. Mas mao panay babag nga madawat nimo ang grasya sa Ginoo kay kanang mga tangkil di man na iya sa Ginoo god, iya man na sa pikas nganong ana man ka matuo sa tangkil nga aduna may pinakalabing gamahan ng Dios nga maudyoy naghimo sa langit ug sa yuta nga mao ra gyud maghatag kalig-on ug kabaskog sa atong panglawas nga mao ra gyud makapanalipod nato. Mo nang tangtangan na inyong mga anting-anting, mga habak na ninyo kay bisag unsaon po ninyo ampo di gyud ninyo madawat ang iyang grasya nga gipangayo sa Ginoo. Kay kana siya usa man as makababag kay kana siya dako kay na siyang sala. Ayaw mo kahadlok nga mamatay, ayaw mo kahadlok mabuyagan, ayaw mo kahadlok nga matangtang na ninyo, pangumpisal hinuon mo, paglimpyo mo sa inyong kaugalingon, dayon tumana ni siya, kuhaan ang inyong mga habak diha, mga tangkil, ayaw mo tuo ana, kay ang naghimo pod ana, ang katuro mong pong dili pod mo simba, nya, asa mong tuo na, sa di mo simba, atos Ginoo. Anyway, mao na siya, katong mga hilig ug mga horoscope, kanang nagbase mo sa inyong kinabuhi, na horoscope mo ni mitabo nimo karong adlaw no. Sayop na siya ikumpisal gina ninyo kay mao na inyong gituhuan kay kung buot hunaon ang Ginoo ra gyud maghatag og panalangin kanato. Kana mga patuo-tuo nga kasagaran mugawas lang kung adunay mga nangamatay, bawal manilhig, bawal maligo, dili mo kaog pansit, magkanit-kanit, dili dadon ang mga sobra nga mga snacks kag sementeryo, bla bla bla. Kanang tanan ayaw mo kahadlok nga mga matay nga magkanit-kanit kay kung nitugot pa ang Ginoo nga hitabo na daghan ang nangamatay sa kalibutan. Kay kana siya wala ginaybili, mao na siya giingon nga mga pagtulunan sa mga katigulangan nga wala gibili nga mo ra gyud nagdala natos kaalautan. Mao na nga ikumpisal na siya, wag tangan niyo patutuo kada New Year nga magkiling-kiling mo, maghalad-halad mo kay mo'y makahatag swerte no. Ang makahatag og swerte ang Ginoo ra jud, ang Ginoo ra jud iyang panalangin. Kanang mga butang nga mga inana, bisag inyo pa nang ampuan, hilakan, inyo pa natutuwaran, sa saon pa na ninyo, di gina makatabang ninyo. Mas maayo pang ampuan ninyo ang Ginoo, mga mugtabang niya, mga pasaylo, pasalamat sa kinasing-kasing jud ug ihatag ra jud na niya. Kay kung maingon mo nga wala may mawala kung mutuo man mi ani. Natuo man mi Ginoo, pero wala may mawala. Sayop ka na, dakong sayop. According sa Ebanghelyo, sa Mateo 15 o sa Marcos 7, adunay mga kabiling mga pagtulunan sa mga katigulangan nga niingon ang Ginoo, ang katong Ginoo gagyang ang mga apostoles kay nangaon sila sa adlong igpapahulay nga wala kuno sila kanang nituman sa sugo sa mga katigulangan kay aduna man sila stricto man kay sila basta adlong ipapahulay na jud sila mga ritual nga himuon bisan gani sa paghinaw lang gani sa mga kamot pero niingon ang Ginoo nga sakto gid ay ang tinuod nga giingon ni Isaias nga kining mga tawhana nagpasidungog lamang sa pulong like moingon ta untuon ko Ginoo pero kawang lamang ang inyong pagsimba kaniya sa Ginoo kay ngano ang inyong gisunod ang mga pagtulunan sa mga katigulangan nga hinimo sa tao nga walay bili, gisalikway ninyo ang mga pagtulunan nga hinimo sa Ginoo nga mao kadto ang tinuod. So, sayop ng inyong ingon nga mutuo man ko Ginoo, mutuon lang po ko diri kay walay makuha. Naay makuha ang inyuhang pagtuo. Tuo gud og salig sa Ginoo sa hingpit, di ba grasyahan pakagdaghan. Na panalanginan jud ka. Anyway, magistorya unya tabahin ana kay murag taas-taas na siya. Ikalima nga mga sala nga kung inyong nabuhat nibalhin ako og laing tinuhuan ni adtong kanus atong mga tuig. So ikaw kung gibunyagan ka sa Katoliko, yan nibalhin ka sa lain nga relihiyon, yan ibalik na pug ka sa pagkatoliko, ikumpisal na siya sa pare. Kay dako ka ng sala. Kay maingon mo nga ang Ginoo ra man gihapon sa pikas maor man gihapon pero gilibog lang ninyo inyong kaugalingon kung unsa gid tong inyong binunyagan adto na lang mo magpakamatay hangtod nga mamatay mo
Kung unsa to, kung asa mo nagpabunyag nga religion, adto na lang jud mo. Kay before mo mobalhin sa lain nga religion, aninawa unya, aninawa sa gyud. Kanang palawumi sa gyud ang inyong pagtuo. Sa simbahang Katoliko, maura man gud na gud. Kamo kulang lang gyud sa pagpalawom sa inyong pagtuo. Kanang mga pagdaot sa uban, ayaw dawin mo tuo ana. Kundili, palawumi ang inyong pagtuo kay bisan unsa pa ng mga kuso-kusuon pa man mo sa mga unos, di jud mo mabalhin sa inyong pagtuo kung hugot jud inyong pagtuo sa Ginoo. Unya kanang manaway ta og lain nga reliyon. Sakto di ay na nga kana sala mapud kay na di man na gusto ang Ginoo ana. So mao na siya kinahanglan puta mo takol ana nga lain nga topic kay murag taas-taas gyud na siyang taas-taas gina siya nga topic gyud. Pero mao gina siya nga ikumpisal pud na siya sa pare. Then ikaunom, gipaka Dios ko ang tao o ang butang sama sa mga artista, salapi ug uban pa. So mauna mura na siya og Dios kung ikaw nagapos na ka sa daghan kaayong mga buluhaton nga wala na nimo gahini ang Ginoo, like ang pagsimbal na lang in taon matag Domingo, gahini gid in taon na ninyo. Ayaw ninyo ipaka-Dios ang inyong trabaho, ang inyong kwarta, ang inyong mga anting-anting, ang inyong mga katong mga halad-halad ninyo. Ayaw na ninyo gipaka-Dios, dako jud kayo ng sala. Kung inyo nang tangtangon, bulahan kaayo mo. Ug inyo nang ikumpisal sa pari, bulahan kaayo mo. Kabalo mo kung sa gi-purpose ug nganong nindot jud kaayo ang pagpangumpisal kada bulan or kada semana. Kay aside nga malimpyo ang imuhang dughan, nga maharuhay ka, ang imong hunahuna nga kampante ka, wala na kayo kay kabalaka, kahingawa. Aside ana, kung unsa ang imong gipangayo sa Ginoo, iya jud nang gihatag ug iya hagi nang gidungog ang imuhang mga pag-ampo. Tungod kay limpyo man ang imong dughan, mao lagi na nga bisan unsaon na to paning kamot o pangayo sa Ginoo niya hangtod karon wala pa gihapon niya gihatag ang atong mga gipangayo niya. Wala ta kabalo kung ginugog ba sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Tungod kay ang atong mga sala nagsapong diri sa atong uluhan. Ang Ginoo kanunay jud naghatag og panalangin, kanunay naghatag og grasya. Pero tungod lang yun sa atong mga sala ug hugaw na to nga mga pagbati ug naay mga lama diri sa atong dughan, dili na to madawat. Mao na ang pinaka-importante nga mangumpisal jud ta sa pare. Nganong kinahanglan man sa pare? Kay kanang mga pare mao na sila mga apostoles sa makabagong panahon. Sumala pa ni Juan magbubunyag nga ikumpisal ang inyuhang mga sala adto kaniya. Kay aron kana pa sila no kanang mga pare, instrumento ba na sila? Gigiyahan ba na sila sa Holy Spirit kung unsa ilang gisulti, mura ra gyud si Lord nga nakigistorya nimo nga nakabaluta nga gipasaylo na ta sa atong mga sala. So aduna tay kampante nga aduna tay gikasumbungan nga mao ni atong mga sala nga nahimo. Nindot jud kayo nga mangumpisal ta sa pare. Mangumpisal po ta sa Ginoo, mangumpisal po ta sa pare. Ta jud nindot jud mangumpisal ta sa pare. So mao na siya kanang kutob lang sa ta sa unang sugo ha. Next nga video ari na puta sa ikaduhang sugo, murag taas-taas jud ni siya. Okay, bye-bye. Kung aduna may mga pangutana, comment lang mo diri sa ubos. Thank you for watching.